Anak ipapakuway mo dakong lawas. Dako matatlawas, sir. Ako taklawas sir, makusagap ng trabaho. Makusagap ka ng trabaho. Oh, nakaw ni. Oo, Bangin. makusagap kumaon. Makapoy mat. Uy, Dek, ano natin trabaho dida? uy. Ano, boss? Ako pa man lang nga imo agi. Para man puro pahaway, boss. Pag dito ko wari pangalan mo gusto kadangaw tayo mo na haras. Para puro pahaway, oh. Pinamamalas na nga anak, makapi-kapo yan na. Gigerhan pagod ako ngayon kay kao na pumat nga baga mawapay na niyo ka. Luwag naman nga ako nagi. May hinayang ka man ngayon magtrabaho. Ano ba yan nga imo? Kuwan, Awatan ni mo. pamiling nalan kuwan usalugod kay para magduwa ka mo. Ah, sige, Uy, sige. dakulat lawas kay para malurulaksit mga kuwan trabaho para umandayon ba kay para Sige, sige, kuwan na niyo kay pagtatanuman ta na. Ah, oh, sige. Tatanuman tanumay. Ha? Oh, O makadako. Kuwan na pagbalik nimo niyan pagdarahan ano sa dakot lawas ba ya? Sige, makadako nit. oh, sige, sige. May kilit na ko kaon na to kay malaksyan to. Nakatuong ko daw. Para matapos ini. Meanwhile, Nagod ba na ako ang trabaho ako? Nagod ba kayo ni paglinharaha? Yawat na rin para rin bugas. Okay pa, dudit kay okay na ko trabaho. Para mintihan na ko iya. Kuan. Trabaho dito. Dapat na tao nakabulig daw tapos di man napa sulod. Oy, Ken, mo pa nga nabtang dito nga ni. Oy, ano ko no? Nga namiling dito yung trabador usa. Timing nga, ikaw na ako naunaan. Pagtrabaho, may mo pa na kay makakapag-hapdi pa yan ah. Ay, oo, kaya mo takinulat niya nga. Kuan, amo niya na taking bibililing kuan trabaho tara. Natita, may masok ko na ganyan na. Tara, tara. Pwede niya sirot siya mo tagladaro na la. Ay, wala sundang. Takayala, sige, basta kay importante paghaon, makaon, matada. Sige, sige, tara. Tara, salamat Nick. Nakatrabaho gyap. later. Oy, sir. Adi na akong gingko nga usan, ni sinisir nga niya, mga kontrabador. Pag-aaras dito? Oo. Oh, sir. Anak ipapakuway mo dakong lawas. Dako matatlawas, sir. Ako taklawas siya, makusagap ng trabaho. Trabaho. Oh, nakaw ni. Oo, Bangin. makusagap kumaon. Tagay. Daw. Damo pagod tato. Ba, magkadlok dito't mga kuwan. O payo na pagtrabaho sir kayo, nagdarangan kuan. Mga gamit. Nagdaragdaan. O sige, mo kay paya-baya do dito kay nakin Oy, papakuway mo narabaho ini, Ako narabaho ini. taklawas sir, wala lagdilag natambok kay. Pero ako taklawas. Basta importante, maharas dahil natin kay Oo. para natin matamnan. O sige. Matigang na kami na. O sige, kay sakto ladi. Alas 12 na. Sige, tara dit. Tara, tara, tara. Para kita magagtingang dayon. Tara na, tara, kay bahay kita. Bahay, Tara, tara. ipapapaspasan mo kunin niya. Ini nga, kutob dito. Pala ni Magi. Kay matagin ni Kay luwag na ini nga ginakon. Sige, tara. Niya, tikang na. Kapoy-kapoy yan, yung trabaho. Ay, kita din pwede mo ka-snack. Wala nga. May nakakautang ka ni snack din. Adet, ano na, kumusta? Oo. Adi na, nagaras na kami. Dago na ito naman lagi, sir. Pwede niyo. Makapoy na nga ng duro. Baga-baga man lang ninyo yung ginhapid la. Kaya ginarasin namon. Oh, Eh, tarong nasi rin mga kayo pansunda. mga paspasan na na. Oo, gimpapas pa sa mga Sir, namon. hindi ka tanan niya to, sir. Nga tanan. Ito. Oo, ubuson na ito kay para matamnan na umay. Sir, ito namon lagi. Meron ka, sir. Pwede kayo makabali. Waray kuwan. Waray bugas dito na yan. Ha? Oo, pwede niyan. Basta makunanan ninyo. Makaagi kita dako. Oo, sir. Sige. Papaspasan namon ini. Oo, sige. Kapoy na ko. Dari ko nagpurtahuan niya lang. Rodet, makadi ako ha. Oh, sige, sige, sige. Ngaron takwan. Ito na kita dit. Isla ka na kita dit. Magutom-gutoman na tara. Oh, sige, sige. Nakala kita, snap. Kapoy na. Puro kita pag tinabaho. Kita ko na ganit agi.